Hello mga ka-listeners, mayong gabi sa tanan, mayong gabi. So nagabihan mga ka-listeners no. So gikan pa ko ning simba. Hindi ako diri dapit sa simbahan. Nya pasensya kayo kay wa pagid tay drama no. Nya karon kay taghuwat sa ning ako ang drama. Nya nadugay-dugay pagid no. Sag binalik na dugay gyapon ka-upload kay harag giobserbahan pud mga ka-listeners no og napabay maminaw kay kanang siyempre nakapaminaw naman gyud ang uban nya harag kita giobserbahan og nabagyoy mo maminaw balik no nya ning taas-taas man pud no abot mga 200 ka pin siguro ang ning naminaw og balik no. So akong sampayan karon og parto ang ayay mapriso ko no og katong Maribel sa kagabi no nya sinsa kay hinay-hinay kog tingog ron kay kabalo na mo ulaw kay vlog no og ulaw i-vlog og nasa mga lugar nga kon ba na mga tao ba no pero sige lang vlog ta gyapon no yan. Nya karon mga ka-listeners no, kusgon ako gamay be ay para maklaro no. So advance Merry Christmas sa tanan daay mga listeners no. Advance Merry Christmas niyong tanan no. Kay kanang kuan naman December 17 naman ron. So ikaduhang adlaw sa simbang gabi og misa di galyo. Problema kay wa gyud ko ka atin og misa di galyo kasi ko atin og kuan kanang simbang gabi kay magsige lagi atubag cellphone diyan mag-arrange ba nga na nawad-an hinong ko time sa pag-atin og kuan misa di galyo no na wala pa ko time mo atin og simbang gabi mo na mo simba na naman ko daan og hapon no sama aron alas 6 ko mo simba no sa normal nga adlaw alas 5:30 no mao man og mga alas 6 pud kapin mga ka-listeners. So mo rin ito ang kuan og di ko mangahoy mga ka-listeners simba no samtang buhi pa simba gid no taga tog panahon ang Ginoo no mga ka-listeners no samtang buhi pa ta simba kita bala po siya kasulti sa ibang tao no na kaya naman siya ibang tao po nga mo judge na to ha? Pero sige lang at least sa atong kinabuhi mga ka-listeners musimba kita no? Samtang makaya pa nya kay magsugod na may kaduhang misa karon muna nga di na tabaglangan paminawan ninyo ang ikaduhang yugto sa ayay mapriso ka. Karon mga higala, ania ang laing sugilanon. Ayay, mapriso ko! Dool ta nila mag-inom ta. Nya tampuhay ta. Imo sak grande nya ako pod. Bain to'y, sorry lang yung kaya, di lang yung kuminom, bay. Ano kung kayang kwartang ipalit ako anang beer, bay? Para nis pag-eskwila sa akong mga anak, bay, taon. Noon sa mga taon na, inom pa ta. Wala no? Anak lang yapon? Way lingaw-lingaw ng kinabuhi mo? Lisod kayong pangitaw ng kwarta ron bago na uhuna, bay. To'y, para ni sa may kaugmaon sa akong mga anak. Sige lang mga anak. Mabot ang panahon, bay, nga magbawas na sila na ako. Aw, ang angam sa di sila magbawas ni mo. Hilabihan ko ni mong kayod. Walang ganit kay panahon siya mong kalipay. Tuwag kay, ang imo lang mga anak, ang imong giatiman. Kalipay maghihapon ako ang ako mga anak, bay. Sa iyo kang nabiyudo, nya. Wa pagay kang minyo kusab. Kuan, bay. Nabala ka magkukumay, nga kung magminyo ko kusab, ngalig daug-daugon niya ang ako mga anak sa kong mahimong asawa. Lisod na kayo. Mao ba bay? Mao na, bay. Ibaw ka, naida ka ng istorya ba yung atong badunggan? Naida ka ng istorya. Ang ikaduhang asawa,
dili gid na mo pangga sa mga anak sa ilang nabana. Oh, noon, naa sa ginuna. Mga di lang gid tingali una ako magminyo pag-usabay. Patiwason lang yun na ako sa pag-eskwela ng akong mga anak. Kaya kung magbinyo ko, masinog nga akong maasawa, mahimong kontrabida unya sa kinabuhi sa akong mga anak. Magkada kong di malas, Tapat. Unsay makontrabida? masinog, kada bang mahimo itong asawa, mahimong babag sa imong mga anakang. Ang mahitabo noon, dili na patiwason sa pag-eskwela ang akong mga anak. Ikaw may amahan? Ikaw may magbuot? Ay ulagi. Pero kung makaasawa ka gila og batasan, gumot kayo, Mao sa noon. di ba? Pero, uyab man ka mong mayta. Maayo mas mayta. Katawa man ka. Hambog na itong ako eh. Oh. Hambog na itong ako nga uyab ni. Pero, ang tinuod, dili, oy, Bakakon ka. ah, Saksi ko ha. Mapreso ka. ah, Mapreso ka. Ngi. Musugot ko ana, sir. Basta, mao lang na diha ha. Mora na sa buta ha. Pero og doon na pailain. Di na lang ko, sir. Unsay buot mong ipasabot? Basin og doon na kapailain kondisyon, anak ba? Ayaw ka bala ka may ta. Wala ang kondisyon. Maura ka na. Okay? Oh, mauman ka ha. Pero, tinud-anay ka ng imo, Sir Puldo. Bago pa bitang nagkaila. Lahi ko. Ug madayon. Sugdan na to ang pag-renovate ining imong tindahan. Ha? Aron makatuo ka nga seryoso ko sa kong offer, ugma. Padadaan ako niyong mga tao. Akong mga tao. Okay ka? Hala, uy. Makalitan man sa taana, sir, uy. Unya nga akong paninda. Temporaryo nga himuan na to og laing payag. Payag-payag ba? Para sa imong tindahan. Aron sa ingon, makapadayon ka sa pagtinda. Hala, uy. Sigurado ka, sir? O lagi. Honest pa. Ano, marag di ko makatuo, anak da. Makatuo ka kung ako ng buhaton. Di mo man kaning yuta diri. Oo, ako ning yuta din ni sir. 1 hectare ni din hi. 1 hectare. Uy, sakto kayo ni. Iparenovate ni. Dunay parking area. Kumplituhon tani. Hala, no? Nyaon sa man. Badayon tani o dili? Sige, mataglan-talang taon rin ako na eh. sige. Parayon ta. Baka na. Napak si Puldo. Nyaon sa man, huwag ka magsilos sana. Nga nung magsilos man ko, ibaw naman ka, natior matong ako. Tala! Tara! Dali. Sud mo intoy, pakol. Sud mo pakol. Intoy. Dali. Toy, dili toy. Nga nang nakakadiha, toy. Kada pa. Abe. Isang pinataw, cellphone ko. Mulag. Ayaw man lagi ang imong buot ron si Puldo. May man lagi. Dali na kong mahuwasan sa akong kasuko. Pero, og pasukon ko, lisod na intoy. Sorry yan, sir. Ay napagdagag sulti. Magamigo na lang ta. Uy! Lipay kay Mr. nga. Makikamigo ka na mo. Peace. Peace! Is. Pakul? Ikaw si Pakul di makulang? Kayo. Kayo. Wa kay problema na ko, sir. Good. O galang sa inyong kasayuran, sa dili madugay, mubarog dinhi ang Maitas Bisayang Manok Restaurant. Unsa? Akong iparenovate kini maong tindahan. Og aircon pa ang maong restaurant.
kon? Hala, ikaw mo gasto, sir? Of course. Angan man kung ikaw, angag ka mo. Maligya malamog balot. Mong ako'y gasto. Kuan sir, kining mao ba sir? Kining imo ning gipalit sir? Wa pakol. Kang maita man day kining maong lugar. Tabangan ako siya. Padak-an ako ning maong kananan. Og mudawat lang kog 20% sa ginansya. Iya na ang 80%. La! Kanindot gud! Maita, madato na kani? Wow, ambot lang pud ka ha. Padak-an ko kini. Libuto na ko ang 1 hectare. 1 hectare man day ni. Og ang tunga, na mga lingkuranan. Og datong nagbungaw, makalantaw ka sa ubos. Masad may mga lamisa og lingkuranan diha. Og unya ang building dunay second floor. Og nga mag-umbaw sa ubos. La! Kanindot na gud! May unta ka ng makatrabaho, bidili. Ikaw ang security guard intoy. Security guard. Di black manager. O ikaw pa, Col. Okay na ko. Waiter lang ko, waiter. Good. Makatrabaho ka mo. Okay? Aki din ako magdugay kay makikita pa ko sa akong engineer. Nga mo plano, ining akong ipabuhat. Kinahanglan nga mulambo ang maong dapit. Masulo ko ang maong area. Pagdevelop ra ang kuwang. Dako ang maong yuta. 1 hectare. Sakto gid kayo sa akong plano. Pagkabulahan, pagkaswerte ni mo, Maita. Swerte kay ka. Swerte kay ka. Tingali pero gikulbaan ko. Nganong kulbaan ka man, Maita? Naguna-una ko. Mugasto siya og dako. Mito, no? Aw, panigurog yun. Ano ba to? Tinuod tong iyang gisulti nga, 20% ra ang iyang pangayoon kay kanimo. O niya imo 80% ang imo. Pasig, sa istorya lang na. Kinahanglan nga di papil. Kinahanglan may papilis mong pirmahan, anak. Di ba? Oh, sakto kayo. Oo. Tanaw na ko na, masawa niyo ka ato niya, Maita. Uy, buyag. Nga naman. Giprangkahan ako siya, uy. Nga di ko interesado sa taong silahis. Bitaw sad. May angkom to siya nga. Silahi siya nga pagkataw. Ang nabitaw, no? Pero kadiyot lang. Interesado sa diri sa imo napit. Mayon ta ugway laing nagpaluyo sa intinguha diri. Mao. Pero, malipay ko nga kamo makatrabaho, Col. Makatabang mo na ako. Si Bakog doon ay laing plano si Poldo. Correct. Ni amis bay pakul. Okay, Park. Ano tadi ni? Oh, Brad. Anak tadi. Anak tadi mag-computer ya, Brad. Nasi na kang change dia. Mga estudyante, sad. At huwag bilyard. Mag-inom, sad. Oo ba? Oh. Sige, ito na. Dali. Oh, nagagay chicks, ah. Kanang gadag tako, chicks, kita na hon. Dagtiglawas. Tuo da. Oh, basta. Ito na! Imo na! Imo na tirala! Uy, yamat ragod. Ang ako man ang manghod. Nagduwa. Ug nag-aray pag-ilim nun. Ha, karon ka doon na. Part. Diyaw na mo. Asong, boy! Shoot! Shoot, doon na! Okay. Miinom pa. Thank you. Doon na. Thank you. Masasado na. Manoy, Huwag kang misuot sa klase, no? nisuot man. Ay palabi, ha? Ikaw, nisuot ka sa imong klase. Misuot. Ay palabis pag-inom. Sige, diya ka na. Kisam na, Bert.
Akong brother. Unsa? Brother, ito mo ito yung gidool, ha? Akong sister, Brad. Eh, mga ba? Doon tag sister mo, no? Sa dani ilang hangout, re. Nindot sa din niyo. Dili ka bastada pa, no? Imo ba daw? Usa ka grande? Ako sad. Og imo sad, Brad. Usa ka grande mo, ha? Okay, Brad. Bay, Intoy. Hindi na ko magdugay, bay. Muli na ko. Kaya maghikay pa ko para panihapon sa akong mga anak. Grabe ha. Ikaw pa kayo maghikay, bay pakul? Oo, ako. Isa mo pahikayo ni mo. Ay, ayun na lang, uy. Ay na lang paghikay pakol. Padadaan na lang ta kaugsudan. Ingon man kanon. Uy, mau ba? Uy, ano sige, papalitan na lang hinoon ko. Napa may manok bisaya. Hatagan na lang po kag usa ka inasal. Uy, mau ba? Uy, baya, ano? Kanindot baya. Mga yusad ka? Ay, ayaw maikog ta. Si bay pakul lang. Siya li taga-iday, siya ramay doon itinai. Ay, badong Tiyarin nga eh. day. Ay, kabala ka ba, Intoy? Magtunga lang ta si hatang ni Maitan ako. Uy, Pangato. ayaw ka bala ka pakol. Hatagan sa dan ako si Intoy. Ay, salamat intawon. Dako ba yung pasalamat ba, Intoy? Maitan, maalkansi na ka na. Dili, uy. Di ko malkansi kay dako man og gibayad si Sir Poldo. Wa ko ha ang iyang sukli. Ang kay ni dawata pakol. Og imo ni ikaw sa Intoy. Ay, kini. Kadiyot ha. Uy, kaliyot pa man. Intoy, maguna na lang ko nimo, ha? Oh, sige. Maita. Pila bitaw ni bayran ko lang ni doon na magkikita. Nang mulbol magugubihag nga manok dito sa Tigbakayan. Ha? Dito ka sa Tigbakayan? No, dito na siya, pero gidako pang tigbakayan. Ala? Nya wa ka madakti. Kabantay man ko. Maro man ko. Wawang ko ni Koimi. Lain mi ni Puli. Dakop na. Hindi na nga rin mga tao eh. Tambong ka kay mga tao. Ang pulis dito sa paingon ako. Ha? Nadakpan ka? Maro kay bay pakol, maro kayo. Ay, ang naong magibuling-bulingan. Abong uling. Oh. Yan sayo, ikanta. Nagtuong pulis ng buwang. Sirit na lang. Wow, nga good. Magod kining di mo koy nga mga paas bihag ba. Lutuan lang ni Maita o gibaligya. Mahalin magini. Napo kapaan ni. Baligya na mo bisag 70 pesos halin gini. Kusog man ni. Dagang mangita ni, lami man ni. Manghatag pagyud ka, uy. Dadan na lang na para sa imong mga anak. Kung mo na salamat kayo ha. Ang imong kinaiya mao'y gipagita na para sa mamahimo nga ikaduha nga inahan sa akong mga anak. Pakol? Kana. Sakto ginabay pakol. Ang ngayon gikay mo smaita. Hilomontoy, oy. Wanay panahon sa pakol, oy. Ang iyang atensyon, tuwaragitan siyang mga anak. Maunay buutan nga amahan. Pero, mahimong hanap ang ako mga pangandoy tungod kay naamas Poldo sakto. Oy, pakol. Dili man ko sakto. Ari na lang kus di makulangan. Ay! Hala ka nung ka, bay pakol. Dili siya sa sakto. Ato siya sa di makulang. May sayaw ba yung kasing-kasing ko? Lakaw na pakol, oy. Gipaabot na kasi imong mga anak. Maghikay pa man ka. Di naman ko makahikay kikiparad at magkuni mo. Oh, unya. Lakaw na. Sige, Maita, sige. Ato na ko. Maitoy, Abay! una ko mo ha. Gigi. Ay, ito na. Tuan na nga akong amigo. Kana si pakol, maunay, inatay. Uy, imong gibalik ka si bay pakol? Luoy, waoy. Inatay good. Buot ipasabot, inahan og tatay sa iyang mga anak. Inatay. Inatay sakto tinoda. Bitaw, Maita. Bisag ingon anas bay pakol pero martir siya nga pagkaamahan. Pag hindi na uli sila si Alog, si Dona. Mali pa ito sila nga. May dakong manok bisaya nga inasal.
Asa pa man ay kaya sila? Wa pa man na uli. Basig doon na importante kayong gibuhat dito sa eskwelahan. Nga Brad. Ano kong dugay ha? Uli na ko. Unya. Ano ang tao? Ang imo sister, imo labihan. Ha? Muni-muni na naman. Dadoy ko na Brad. Ako lagi, ay kumpiyansa Brad. Talaga na. Mabiktima na sa early pregnancy. Di na may tabo ba eh. Hindi, may tabo kung mapatayan. Pero, hindi ka hubog nga, uyog sa mga ikal. Uli ka nagdiretso. Buhutan akong manghod ba eh. Brad, basta mo inom gani ang tao, makibangan ang kabuutan. Oh. Unsa? Puno pa ta. Ha? Palit pa ta. Okay kayo, Rons. Okay. Doon na. Uy. Oh, Manoy. Guys, sorry ha. Pero dadoy na doon na. Pamauli na may. Uli na mo. Di pa ko muli, Manoy, uy. Uli na ta. Unya na lang good, Manoy. Uli. Gusto kang mabastos na rin eh. Ha? Uli na ta. Kasabot. Uli! Sutsunas ka di, pero wala pa din sila. Asa naman katawa din ako mga anak taon? Basig sila na eh. Oy, doon na? Biit ay. Ha? Kainom ka? Biit. Hubog ka? Al, ngano ni? Doon ay birthday tay. Imbitado mi. Nakainom gamay. Unsa? Pasod lang mi tay mi. Hubog ng manghod mo? Sorry, tay. Managsara man ni tay. Okay, so. Ulos sila nakainom. Eh. Tay. Doon na din, nag-birthday. Oh, doon na. Tuwa na. Ipapawin na gusto doon na. Mainon. Pero, yatin ka mag-birthday. Sa ito ba, huwag mo misos klase? Isuot mo tay. Al, hangyo lang ako taon do. Karoon nga taon ang inyong pag-eskwela taon? Nagtaro man mi tay. Hangyo lang ko ba? Hangyo lang ko. Kaya dili biya lalim magpapangitag kwarta. Namuiboy ka tay. Hindi man ipamoy-boy nga ako. Pahinom doon naman nga ako nimo. Ay kabala ka tay. Makahuman lagi mi sa mong pag-eskwela. Hangyo ra ko ninyo. Ang yun gapon. Hindi pasalig na ko ni mo. Makahuman lagi mi sa mong pag-eskwela. Hindi ba kakasabot? Kasabot man doon. Kapoy ni mo eh. Mura man nasuko. Bangay. Sorry dong. Balik-balik magod ko hangyo gud. Suko ino. Sorry dong Al. Di na mausap pa. Ang ilang panihapon na ako'y giandam. Antuon ako. Dong. Oh. Tay. Nanuktok mong ka tay. Tuog na ko. Panihapon ninyo na mo ko'y giandam. Nawang kanan ako eh. Sige mong kagyaw-yaw gud. Huwag mo ko magyaw-yaw. Nihangyaw naman ko. Panihapon na. Gikan makamos birthday niya. Kainaw raba mo. Tingali gikutom mo. Siya sudan. Na manok Bisaya, inasal. Aw, mukhaan ko. Naino na.
Matao na. Day. Magmatao na. Para mga taon kakailis uniforme ni mo. Day do na. Sa mukha, tatay. Uy, nga naman. Kaon una. Hindi nga mukhaon. Kaon una. Namiyabing sudan nga kung da. Bisaya yung manok inasal. Binli na lang ko ay matuog sa ako. Okay. Sa sunod ba? Saman. Ayaw taon pag-inom doon na. Ansa, tay? Katong iminahan, spiller, imong inahan, di gyud to mainom o gilim nung makaumbog. Ikaw, high school pa gani ka, kamao na kang mainom. Only frog drinks water. Musa to? Bakiray mo inom magtubig, tay. Uy, babae taon ka, uy, doon na. Ano day babae, tay? Way ba pa? Likais diskrasya. Naunsa day ka? Uy, unsa disgrasya ha, tay? Mga hubog niya mo, kauban sa imong barkada. Unsa may tabo? Hadlo ka man magjir-jir mi, uy. Doon na. Ayaw, yung wala ka, tay. Naibaw ko sa akong kipuhat. Ay, Ayaw ka bala ka, tay. Makahuman ko sa akong pag-eskwela. maampo ko day. Mag-ampo gitaon ko nga matuman na. Maugin na yung may tabo, tay. Hingi, may isa ko sa baa. Uy, katugo na kahayong ko. Sige. Biyantar ka. Ginawa ko yung taong tabangi ko. Nga makahuman, kining akong mga anak sa pag-eskwela. Kung makahuman lang sila, okay na ko. Bahala na sila sa ilang kinabuhi. Tungod kay doon na sila igong katakos sa bisan unsang hagit sa kinabuhi. Pero nabaraka ako. Tungod kay makamao naman din ang manginom ilimnong makahubog. Ug ang ila ding pangayoon nga kwarta nako basig isa ning sensasyon ng gastos inom. Pero wa tingali birthday man kuno basin og dito sila makainom sa nag-birthday. Nong, Al. Oh, tay. Manako. Uy. Kung manana do yuro timong usa ka manok inasal dong. Nahuro tay. Sa lami man. Wala mo binlis do na? Imo manghod? Oh, ano hurot mo? Saon to man na. Naghangyo ro ba taon nga binlan siya? Way na bilin hurot tay. Bukog lang na iya. Ay kanimo dong. Sige ko tay. Tuog ko. Gihurot man sa doy. Maglalis ang sila ugma. Nga nung wa mapinli. Oh, brisin na ni mo. Bughubog bitaw ka. Bisa na. Kung may konsensya ka, binlan unta ko nimo. Ciao, gyud kada. Sa? Parso tanong karon? Ang parusa ko no. Oy. Ang parusa ko no. Naro na. Manoy ay. Mana? Mana parus? Oh, hanggaw na siya. Ikaw hanggaw. Ako na rin hanggaw ani. Hanggaw bitaw ka. Nganong gingan na mo ko nimo kuan? Daw. Ha? Ang giurot man nimo haba pag inasal manok Bisaya. Ang guto man. O di kayo una nga na ako, mukaon ko. Asa-asa na nimo? Bugubog bitaw ka? Ngano ikaw, wa ka mahubog. Bebe, gusto na bebe? Di daw eh. Alaga balaga. Doon na. Magpalit kong manok Bisaya. Para nimo. May pa. Pukaw-pukaw ka na ko gabi eh. Ingon pagay ko nimong binli ko tay. Nya, wala di ay. Saan mo sa nimo? Gihurot mo na sa maguwang nimo. Sandi lang. Ay kabalaga. Magpalit ko. Pakol, sayo gud nimo. May tanapay sobrang manok Bisaya diyang inasal. Naiusa na lang gyud kabuok. Sana lang. Pwede nga, ako na lang, paliton ko na. Ha? Nga naman? Ay, akong anak. Nag-aaway. Si Alo, gingo mas Duna. Wamagod ka binli ang manghod, si Duna.
Gihurot mas maguwang naglalis. Oh, di ay, mao ba? Sige, kaon sa nako ha. Ay, salamat taon. Doon na pa. Arong di na to sila maglalis. Ayaw na lang lagi nagbayri. Ay, maikog taon kay ko nimo eh. Dadaan na lang lagi na. Sige na lang nakaw. Oh, may sakinan. Niyo no, Mercedes Benz pa. Oh. Uy. Si Sir Paul to? Oh, niya na sa paingon dere. Mainta. Dear. Nagdana kog engineer para mahimo ta ang POE kon Program of Works and Estimates sa kong ipabuhat nga building dinhing dapita. Mao ba, Sir Puldo? Og naa na ang engineer, si Engineer Rosalina. Ayaw na, Sir Puldo. Pakol, mubabag ka? Ngano, may katungod ka? Di man ko mubabag, sir. Nga mubabag na taon ko. Nga mo katungod ka mubabag. Kinsa man ko mubabag. Nga ko labot ng yuta. O niya? Nganong gisanta mo ko nimo? Ay, wak man ti kasunta, sir. Nga, kuan lang. Kining nangutana. Mangutana lang unta ko. Mangutana ko. Unsay ipangutana nimo Pakol di makulang? Sir Puldo sakto. Mangutana ko. Doon na mo yung kasabutan ni Maita? Aduna na. Mao ba? Doon na di mo yung kasabutan nga gibuhat kanang di papil? Unsa? May tingali nga doon na mo yung saktong kasabutan pa. Kanang di papil gid ba? Para klaro ba? Uy, kahilas ko nimo nga mandambag kang buanga ka. Ay, tuo, no? Kabuang nga di ay, sir. Nga no, hilabot man ko'y? Mga ko'y labot? Bitaw, Sir Puldo. Klaruhon yun na to ning atong buhaton, be, Sir B. Bueno, gusto mo ka nga magklaro. Ani na lang. Abangan ako ning imong yuta. 1 hektar man eh. Abangan ko ni. Or imong ibaligya. Ako lang ibaligya ang katunga, Sir. Titled ni. Title, Sir. Sa imong pangan. Yes, Sir. Sa akong pangan. Wa kay mga anak. Daga pa man taon ko, Sir, uy. Pilay baligya nimo. Baligya na ko ni Sir og 10,000 per square meter, Sir. Mahal ra. Pwedeng magkahangyo. Og pila man sa imong hangyo, Sir? 5,000 per square meter. Uy, barato ra. Paya pagtimang diha, Pakol. Sumailabot nimo. Ito buanga to. Basta buanga na magilabot man ko'y. Sorry kay sir. Pero barato. 8,000 per square meters lang, Sir. Kana. 7,000 per square meters. 8,000 lang, Sir. Total, di man ka magmahayan ng dapita. Kay agianan man yun dinhi. Niatuod ta sa ibabaw nga bahin, pero ang kadaghanan sa mga negosyo, nagpabukid na baya, Sir. Tinood na. Diri good, mga 20 ka barangay ang mag-agian ining dapita. Gikan sa ibabaw nga bahin. Punan pa sa ubos nga bahin. Tinood na. Kung imo ning tukuran og negosyong dapita, Sir, muklik man gyud ni dinhing dapita, Sir. Ilabi na kay na ay mga hotel nang gipangtuko diri sa ibabang bahin. Okay. Bayaran ko na. Sir, 5,000 square meters times 8,000. Sa ato pa, 40 million. bayaran nimo, Sir? Paimuan din na ako og deed of sale. Asa ang title ining maong yuta? Pakita ko. Tinuod ka, Sir? Tinuod lagi. Og ikaw, saksi ka Pakol di makulang. Ha? Ako? Saksi, ha? Agoy, mapriso ko. Pakol, tinuod ka ni? Binuod tingali may tawid kay gikuha man ang Xerox copy sa imong title.
Pangayon man nata niyang original. Walang ko ihatag, uy. Oo nga ang magsagihatag ni mo. Pag bayad, ihatag ni mo. Paniguro, yun. Maog yun. 5,000 square meters. Iyang bayran og tag 8,000 pesos. Sa ato pa. 40 million lagi. 40 milyones. 40 milyones. 40 million. Gikulbaan man ko kul, uy. Kung tinuod man nga mubayad ko siya, milyonarya na ka, Maita. Oh? Kung milyonarya na ka, ha? Di na ka managad na mo ni Intoy. Dili na mahitabo pa kul. Maayo. Ngayon mo nang naunaan nga dili. Panagad yun. Kaya kung dili ka na managad na mo, kuyaw og tulison ka. Unsa? Ayaw ko sa pabatasan kung milyonarya na ka, ha? Kay masuko ang mga tao ni mo. Mawagtangan kag silingan na. Kuyaw na og tulison ka, ha? Ikaw may mutulis na ko. Unsa? Kung ikaw mutulis na ko, Pakol, okay ragit ko. Unsa? Uy, ginawa ko. Ato na ko. Kay nagpaabot ang akong mga anak. Balik ba dayon ha? Kay mo balik man ko na to si Sir Poldo. Kay nagpahimo siya og deed of sale sa iyang abogado. Uy, magbantay ka, ha? Bantay ka. Unsa may kumantayan? Kung maabot ang ganito si Poldo, niya magda sa deed of sale, matod ba? Ang sa to, deed of sale. Sa dili pa ka mo pirma, o niya ako ang saksi, ang buhato ni mo, ipakita na sa abogado ang iyang gihimo. Ha? Nga naman? Siguro wag yun nga maklaro ba, nga masabtan kung sa gibutan diya sa deed of sale. Kadabang dili ka madihado. Ayaw ka bala ka, Pakol. Magkasabot man ko kung unsay ilang gisuwat. Sige. Okay kayo. Sige, arin ako. Kaya nagpaabot ang akong anak. Balik ka. May commission kay ning halina sa kuyuta ron. Tinuod ka? Wala ki. Sige. Balik lang na ko. Kadugay ba ni mo tayo, uy? Sorry, Inday, nalangan ko. Sorry kayo. Kung na kaon ano, eh, adto na ko. Nga naman. Tagbaw ko paabot mo, adto na ko. Bisit. Inday! Doon na! Hoy! Huwag naman ang minaw. Nakadosingot mga na kong dagan-dagan dali kong pauli. Nagluod man noon. Baanga nalangam sa kunoon ko. Sorry lang kayo, Inday. Tatay. Ay, mamanghod ang luod man. Misirit na. Huwag mi kaon. Apsag di Dako na siya. Hindi na mahimo dong. Sa kupalabig pangga nandun na agad. Sa dako ko na. Hal, Huwag bitaw. Igsuon ko man na, pero nagkamalditam ko na. unsa? Kamaldita. Iya palabig pangga na. Kaya mugara na. Tanawa niya, ikaw ni paludon na. Sige, aran ko tayo. Nga nung paludhon man ako. Nag-antos man ko ninyo. Niya, paludhon na noon ko. Ay, may Pakol. Hinuktok ng kadali. Kayo pag hinuktok. Nakaw ko ron ba, Intoy? Asam ka? Meninda ka? Oo. Maninda ko ron og orange og apple. Nya, hinuktok ng kadali. Nagunaw na lang ko ba sa kung duha ka mga anak, bay? Ano man? Labi ba, uli sila. Pulos mo nakainom? Unsa? Nakainom? Ang duha? Oo, lagi. Na! Sugod ng kalbaryo ni Maria. Human sa inom, sunod na, drugas na. Ay, No. hindi na may tabo, bay. Dili. Unsay dili good. Basta dili na nimo bantayan ng imong mga anak. Nakasugod og binagbisyo. Dili nimo mabadlong na. Pabutan lang niya. Nga adto na kabudua sa presuhan sa imong mga anak. Bay, Intoy.
Unsa ka na ni Sir Puldo? Tinuod yun yung tingali ni. Niya na siya paingon din eh. Okay. Karon, human naman nimo nabasa. Unsay komentaryo nimo? Kuan Sir kining. Ato ning pirmahan. Ug ako dayong idunol kanimo ang cheque worth 40 million pesos. May pundo ka ni Sir? 40 million pesos? May pundo ba? Giminusan ka na ako, ha? Nakaminos ka, Maita? Uy, wa Sir, uy. Nangutan na lang. May pundo ka na. Oh, Oh, kisa marong nag-ut nga. Marong magugilamian. Palit mo. Palit na mo. Kisa ron? Si Pakul ron, Sir. Si Pakul ron nga naninda. Si Pakul? Pakul di makulang? Oh, Sir, siya. Nganong nag-ut nga man ron siya? Kalami. Kalami na mo. Oy, Pakul! Anong miago ka? Binastos na. Ako'y mapriso ko. May gagaws utok ni Pakul, no? Dili man, Sir. May pagkaamaw-amaw. Ay, dili ba ya, Sir Puldo? Palit na mo. Bisag ingon lang na ana si Pakul, Sir, pero buutan pa kayo ng pagkaamahan. May noon nga niya siya. Kay siya nga tong saksi. Okay na ni. Si Pakul maoy mo perma sa akong habig, Sir. Og sa imo, Sir, kisa may mong papirmahon, ha? Isip witness? Akong driver sa kong kotse. Kisay pangan? Si Alan Polistico. Ha? Mura lagi kailang ko, ana. Mura man nagnaa sa radyo? Amigo kay nako na. Oh, di ay? Saman ka lang. Nakadungod ako. Niya naman ko. Naklaro na. Saman, perma na sa Maita? Perma na ka, Maita? Wapa? Ha? Perma na ka? Nga naman? Kuan, sa dili pa ka mo perma, kanang checking nga ihatag ni Sir Puldo, ihataw na sa bangko. Unya, pailisi dito. Pakul! Oo, bitaw, Sir. Marukoy ka, Pakul, ha? Marukoy yung ganda ko. Paabnoy-abnoy ka lang, pero maro. Ay, sorry, sir. Nga nung naglabot man ko eh. Kuyog! Ha? Tanawa og may pundo ba? Kung may pundo, unsaon mantika. Ha? Kung naay pundo, unsaon tika. Tamparusun tika. Papriso ka. Sir. Paganaog na mo, Maita, Pakul. Oh, Sir Puldo. Pakul, dali na. Maita. May ano? Mura matag magtiayo na ani. Unsa? Murag, eridero ko aning maong yuta. Pakul? Karon himuon pa kong saksi. Napil-apil na ko ani Maita. Oh, mas mayon ang naa ka. Aron sa ingon, dili ni makahun-ahon na og dautan si Sir Puldo sakto diri nako. Unsa? Nakadungog na ba? Nahadlo ka? Hadlok man gani kusbunan nilang aning mama. Hadlo kas bunal sa anini mong mama. Hadlok kusbunan ni mama, oy. Pero naay akong uyab, muplastar ko. Unsa? Mga tutas bangko, oy, Sir. Aron maklaro ni. Pakul, ikaw may nakaingon nining tanan. Langan kaayo. Oh, ay kabala ka, Sir Puldo. Bahalag langan, basta siguro. Okay. Niyanam gitas bangko. Pailis din ang checking akong giisyo. Oh, Sir. Pero ako rin ipakita sa teller, Sir, oy. Mangutan ako kung may pundo ba. Ikaw ang bahala, Maita. Pakulta na.
Kuyog na ko. Saksi ka. O kung masipyat, mapriso ko. Oh, hindi ka mapriso, oy. Ato lang sa taon kung may pundo bagit ni. Okay. Sige. Okay, panahon na. Duol mo stealer ug ipakita ang cheque. Pakol, Ah, pakol. saan? Okay na? May pundo. Okay. Alam mo, maayo. Okay, good day. Good day. Dato gid ni si Sir Puldo, no? Pero, Masa may pero? ano ko nang yung kwarta nga ilang ipaghatag sa mga ikal, no? Kung iya man ang kibuhat, wa kay labot, Pakol. Wa. Pirmado ng tanan. Naninyo ang kwarta, Maita. Oh, Sir Paldo, gidiretso na nako og open sa bangko. Labing maayo. O sige, di ko magdugay. May nanawag na ako ang lain akong negosyo. Sige sir, og salamat ha. O karon, ang akong engineer, akong iato dito sa inyo. Aron makasugod na siyang trabaho. Oh, sir. Ang unang buhaton, maong pagbutang dayon og barbed wire, ha? Para silbing kural. Okay kaayo, sir. Si Bay Pakul. Naam siya pirmi silang Mayta. Naninuod tingin siyang Mayta na. Bay Pakul! Oy! Mahintoy! Ikaw ni? Oh, kinsap man day. Nadilayin to eh. May tao sa no? Ngaw niyam ka din eh. Ni ako kay ako ang kining nahimo mo kong witness. Ha? Witness ang sa? Halin ang yuta ni Maita, gipayra ni Sir Poldo. Oh! Tinuod bili nga, gipalit, tinuod gili. Gipalit lagi, o lagi gipalit. Bayad ayon. Daghana rin kwarta ng Sir Poldo eh. Mau ba? Bayaran 40 million. Bayad ayon. Ano? Sir Poldo, gipalit gaya ni mga yuta ni Mayta? O intoy, para makaingon mo nga, dili ko basta-basta nga pagkatao. Biliban ako ni mo, sir. May kami bilib ka na nako. Kay kun wa pa, bayranti ka. Ha? Ako imo kong bayaran? Para dauban ako. Oh, uy. Aron, ibugaw slamok. Ano? Pakol, sigon sa kung gisaad ni mo. Unsa man ang tamayta? Isip bayad sa imong pagpirma. Hatagan ta kag 100,000. Ha? Usa? 100,000? Maita tinuod ni? Oo, Pakol. Uy, paya no. Salamat. Salamat kayo, Maita. Di lang ko magsaba nila dong alog yung maniday doon na. Nga doon ako'y nadawat ng kwarta na hinatag ni Maita. Ha? Sukad masukad karon pa kuputin ning dako sa kantidad 100,000. Aha. Dila ko sa baybaon kay magsikil niya pangayo. Magamit ko kani panahon nga mo graduar na si Dong Al. Niyan ako nabig sa eskwelahan nila. Ako sa taong kung misod ba sa klase ang akong anak na babae na Oh, si Duna. Wa pa rin ba? Oh, nanawag pa siya mga kauban. At tuto sa tong hangout. Muni-muni ta dito. Tana. Muni-muni. Sa ito pa inom-inom? Kinuo ko. Mao rin eh. Magsige na inom si Duna. Magpakita ba ka ko niya? Nilitangali kitingali. Masuko na inom. Wala ba siya magtuo nga. Muari ko tari.
Sundan ako sila kung asa sila payon. Uy, naa sila payon diha. Snack house, bilyaran. Kung mao ka na. Ang kwarta ngayong pangayoon ako. Anha na diha punta. Milagro. Huwag mo lakos tatay pakol. Bida tay. Bidong, may kaniya na ka. Oh, hinuktok maganda tay. Imo manghod wa pa na uli. Hangto na yung rasa? Napaabot bitaw ko. Bida, pantel ka ng anak babae ni mo tay. Nga naman. Bida, basilog, magpirmi na nag-inom-inom dia. Mamita na akong naginuktok ng kuwaning kayimtanga. Kita na ako, yung manghod kuyog sa iyang mga classmate, tuwas bilyaran, nagduwa niya na nag-inom og beer. Nasakpan ni mo? Kita na ko. Uyawan ni mo, badlo nga. Di lang ko gusto mawawan siya, masig masuko siya na ako. Oh, hadlok na kasi mong anak. Waman. Di lang ko gusto nga may skandalo. Mawawan siya. Di sa ko gusto nga masig magkasabaan ko niya sa daghang tao, mutubag siya na ako. Oh, yabang na noon. Sa, ipakita na imong pagkamahan. Dungal. Salamat, Port. Okay, bye. Bye. Hapit ang last minute, tita. Oh, uy. Biitay. Karon pa man ka. Oy, nalangan lang tayo kay doon ay kalihukan sa eskwelahan. Nalangan mong duwa sa imong barkada. Aha? Unsay duwa tay? Kita ko nimo. Nood mo sa bilyaran, kuyog sa imong mga classmate. Oh. Kakita day ka tay. Ay kuan pawa to sa stress tay. Makak pa. Unsay stress. Sa exam pa. Lapat kay sa uoy. Mo tong paghuman, pabagtang sa lapat sa u. Lingaw-lingaw. Sige tagtuon, mayabag ta. Doon na. Makapasar ka ka? Hala, grabiha sa di mo manulti tay, uy. Insulto man ang imo tay. O say pagtuon mo na ako, bugo. Dili man. Kung magpermi ka diha, usawa man na nimo. Grabe sa ni mo tay, uy. Di ka makahatag higayon nga ma-relax ang akong utok. Kao na, giandam ko na yung panihapon. Salamat. Iyano naman lang kayo mutubag-tubag ni sila na ako. Pero og dili sa mutubag, mayo busat ta. Kaya wa maminaw na to. Ama-aman ko lang ang akong kaugalingon. Niga, una po ko na uli. O, tingali mo yung assignment. Assignment pa. Dito mo bilyaran ay. Kuyog sa mga barkada. Nga ikaw, wa di ay. Oh, magtubag kita ay. Ikaw ba, dako na kikaguno? Ha? Naunsa ka? Ano na dala yung tubag-tubag? Ang angay ka tubagon, layan sige di ko mutubag. Pigda, sus! Sige! Na! Oh, sige, subaga na yun ko! Subaga na yun! Hana-hana man ka! Gusto Oh! ka? Ha? Sige! Gusto ka? Gusto ni mo, Oy. bahala ka niya! Ah, Apoy ni mo! Una, Ikaw siya kung una na! Unsam na? Naunsa na sadbo? Huwag ikaw! Paday! Sama ka? Subilbilat Ayaw, ako. ayaw lagi al. Naunsa ka ba eh? Pigda, sus na! Heh, Ano mo? Oh. Mura mo magdi magsuon? ang bugiro mo ganas manoy, tay! Huwag ikaw, sama ka, supakira! Hello na mo! Oh, tay, pakul. Sorry ha. Nataas sa kuti ko.
Pero gikinahang na po tingali, eh. Maramang di na mo maminaw na ko. Ang anak mo babae tayo. Mali disiplina ha. Ikaw, di na lang. Oh, tanawa na tayo. Klarohon ta ni. Saman, patuo pa muna ko, dili na. Klarohon ta. Tay, Kung di na mo patuon ako, musapay kapuslanan nga magpuyo ko din eh. Tay, Layas ko! Ingo magka-atay. Ay pamalikas ya. Kung siya atay. ingon day ko. Huwag mo ko mamalikas, good. Ingo ka, atay. Hala, ni mo good, tay. Bao mo? Nabihan akong paringkamot. Kutos kung mahimong nga makahatag ko sa inyong panginahanglan, sa inyong pangayuon ako. Nga, mura magdi na mo minaw na ako. Mura gioplukan na taon mo sa inyong tatay ba? Di na mo mutuon ako. Saman, klaro ay ta? sorry tay. Sorry, tay. May balik na po si Sir Poldo. Nanaog na siya. Ni Ana, nakakuha na mi og fencing permit. Ako nang ipakural ang 5,000 square meters, Maita. Ikaw, sir. Basta naa ka. Usa ka sa magdumaon niya din ha. Og moabot ang panahon. Gadaghan ang mga bang diri sa atong building. Nga pagahimuon. Naidaghang nagsaad. Musud ang mamaligya ay inasal, donuts, fruit juice, naidaghang maninda og pagkaon. Mao ba, sir? Og ikaw, igo lang ka mag-manage din eh. Sulduhan ti ka. Tag 50,000 pesos ang buwan. Oh, Okay ra mo? Okay ka na? salamat, Sir Poldo. Ay, kalain ba yan kung hintang ka rin, uy? Mura pang pangulbaan naman hinuon ko, permi. Nga nabayran na ang akong yuta. Permi man kung magpanglingi hinuon kung wakbay tao. Maida. Ay! Oh, nausa ka? Kuyawan ako ni mo. Uy! Ikaw mo ganay ni Pakul. Ngano ka, uy? Mura magtanaw na ko, pero murag pirmi kang kuyawan. Ngano ka? Tinuod na Pakul, uy. Sukat nga nakadawat hinon ko sa bayad sa yuta, no? Permi naman hinon kong kuyawan, uy. May masud permi sa kong hunahuna nga katong imong gisulti ba nga tingali tulison ko. Oo niya. Pwede og. Himuon ta kang bodyguard, Pakul. Ako? Bodyguard? Okay ka ba, ha? Pakul? Oo. Ako ha? Himuon ni mong bodyguard? Sweldohan ta ka. Dili ka magmahay. Maya, no? Bodyguard. Bodyguard, ha? O, mura di ko narinig si Kevin Costner. O, ikaw mo si Whitney Houston. Hala ha, kadugay na ng salidaha ha. 1992 na salida, ha? Hala, uy. Unya, unsa man, musukol ka. Yan na. Una-naon sa nako, ha? Bodyguard. Bodyguard, ha? Oh, lagi. Bodyguard, lagi. Dili ka magmahay sa akong isweldo ni mo. Pila man ko, no? Sweldohan ta ka og 6,000 ang buwan. Ha? 6,000 ang buwan? Sa ato pa, huwag ipunin mo ng adlaw straight. 30 ka adlaw, tag 200 ra. Magigol tag 200 ang adlaw niya, 6,000 ang buwan. Baratuha sa na may tao, eh. Libre man sa tanan. Sa libre tanan? Siguro ka? Siguro kang libre tanan? Oh, lagi. Libre. Oh, sure ka, ha? May murag mamanghuran si Duna ni Nida. Amaw ay. Di na maooy. Ha? Dili, no? Oh, libre magatanan. So, apel gina. Libre ko tanan unsa. Ayaw lang na. Nga naman? Libre tanan. Libre sa kaon.
O, kaon? O, kapila. Gikan sa buntag, hantod na sa gabi, libre. Sa ato pa? Dako na kay ng bintaha, uy. Katulo ka mukaon, good unya. Doon na pay. Unsa pay doon na pay? Unsay dugang? Doon na pay snacks. Kaduha sa usa ka adlaw. Ha? Sa ato pa, tulo ka kaon? Unya duha ka snack? Sa ato pa, tulo ka kaon nimo, tag 100 kada kaon. Nga sa ato pa, 300 na. Unya, snacks pa nimo. Duha ka snacks, tag 50 pesos. Sa ato pa, lain na sang 100 na. Nga sa ato pa, sa kaon lang daan, 400 na ang budget. Unya, sweldo pa nimo, 200. Nga sa ato pa, 600 na ang adlaw nimo. 600 to, no? Busa sugod na lang. Ikaw mo akong himong bodyguard. Tungod kay, hadlok dit ko karon pakul, uy. Kay, moabot man gid ang hikayon na ang mga tao magduda nga na dato na gyud ko. Tungod kay, napalit ang akong yuta. Bitaw sa no. Sumadugay sumadali, mahibaw na sila. Oo, mahibaw gid na sila. Kay daghan na ba gid kayo mga marites rong panahon na. Correct. Sakto kay ka. Sakto. Pero, ang bodyguard, ako sa tingali ng hunaon ay may tawi. Da, uy, mister pa bugod na ni mong huna-hunaon. Di pa ka, ana. Di ka na mahago og suri-suri sa imong tinda. Kay sigurado naman nga doon na kay tag 200 ang adlaw, 600 gud ng tanan gud, dakaon og snacks. Kuha lang yun, kining. Ako sa nang timbang-timbang mo na. Painas sad nimo pakul, uy. Di man ta makahangyo nimo. Tuo magugog, libre tanan, good. Ayaw, Kul. Bata pa ko, Kul. Ayaw lang, Kul. Anggoy, mapriso ko. Ayan, no? Kung musugot ko nga mag-bodyguard ko ni Maita, siya kay Maita mo. Kaya na bagyan kalimon sad ng kinis Maita, nindot sad. Makayabag sa ni Bayhana. O di mayabag ko, sao na lang. Pero, di sa noon ta kasiguro kung musugot ba na si Maita nako. Pero kung musugot, peligro nga maminyaw ko pag-usap. Huwag mo iya baka ang akong duha ka anak, si Ala o si Duna. Hostila, no? Kung musugot o si Maita, mukalit-lasan ko kamilyonaryo. Pero ay, wa ko'y dungo ka nada. Mahimotang milyonaryo sa dili atong kwarta. Kuyaw pod, kuyaw. Bay! Bay Pakul! Bay! Oh, bayin to eh. Bayin to eh! Bay! Ni kagikan? Dito gugikay lang Maita. Mo ba? Managal ba nila sa Maita? Oh, nga daw day. Milyonaryo naman na. Managal ba siya na ito nga, mga pobre ta? Ay, managado eh. Unsa man. May kausabang kinayang Maita. Bitaw, Bay Pakul. Kinsay magdahong, no? Nga mo abot ang higayon nga mamilyonaryo sa Maita. Oh, na milyonarya na yun. Mo lagi. Nga. Dili na ka mag-ot nga og paninda ng imong prutas. May milyonaryo po ka. Milyonaryo po ka. Unsa? Milyonaryo? Oh, milyonaryo. As ka ba? Panati na sa Maita. Sugot lagi ni mo. O, ano ba? Ayaw ginag pawahi ba? Ay, pawahi. Basin og si Puldo ang musungkab ng Maita. Bayin to eh. Pero bayin to eh. Ay, ikaw. May dagwain po ka. Unya ka sa Maita. Nakadahig mo kay na nimo. Ha? Nakadahig ka na sa imong kabuutan. Bay, sultihan ka, no? Doon ay gi-offer si Maita na ako. Mo ba? Doon ay gi-offer. Unsa ba yung gi-offer ko? Iya ko himoong bodyguard. Uy! Ha! Kaayog ka na! Bodyguard! Pabor kita nimo!
Usay mo ikatambag na ko bay. Duwata! Mayo ka nga ako na ato. Nindot kang duwato na duwata. Pili suldo. 200 ang adlaw, libre. Mo ba? Oh, Duwata na, uy! maayo ka. Maayo na kinabay pakul. Pero marag gamay ra magusweldo. 200 ang adlaw. Limpyo lang ko 6,000 ang buwan. Oo, okay na kayo na, uy. Sige lang. Siguro okay na, siguro okay na. 200 ang adlaw. Ya, libre kaon. Oh. Dawata! Basig makahunas maitan ako. Basin pa diyan. Ngiga, no? Ngiga niya, no? Si Pakol iyang kanang operan. Niya ako. Kalimtan lang ko niya. Oh. Uy. Wala. Naamay dagang tao sunahan. Na ay duha kasakinan. Ang usa kasakinan, pick up. Ug ang usa, Montero. Itom ang kulor. Magsusay ko. Unsa ka na diya? Relax na. Huwag mag-ilo. Makadawat ang tanan. Salamat, sir. Linya lang, linya. Tarong mo linya, tarong. Distansya. Social distancing. Dili ba pangatang bugas. Nyatang 5 kilo. Plus, doon na pa dilata. Ha? Nay, sardinas, 4 kabog. Nay, biplok, 4 kabog. Noodles, 4 kabog. Oh. Salamat kayo, sir. Di kay kana ra. Unsa man, sir? Doon na pa'y mga payong. Ngay panghatag na ko kaninyo. Uy, salamat kayo, sir. Salamat kayo. Salamat kayo. Linya. Salamat kayo. Linya. Intoy man. Unsa man ni sir? Uy. Sir Bruno. May kiniabot ka intoy. Ay, pangilog. Asa man gusto ka mo dawat og gasa gikan ako? Linya ka. Ha? Unsay pangatag? Nanghatag kog bugas. 5 ka kilo. Mga dilata og noodles. Plus payong pa. Uy, muli niya ko, Pangilog. O may tubig pa, ha? 5 liters ang tubig. Ako'y panghatag. Tabang ko kana sa atong mga silingan de ring dapita. Uy, salamat kay sir. Okay? Taro naglinya. Sugdan ko na ang pagpanghatag. Ay, salamat kayo, sir. Salamat kayo. Puldo ako nga. Puldo. Ha? Ayaw lang ka mo pag-share na ako. Hilas paminahon. Puldo na lang. Unsa tong gisulti nimo tay? Mo trabaho na ka? Unsa ko tong trabaho atay? Mapila ra may imong grado? Doon na. Ba na mo ay patakalan na buka. Nga na day manoy, sayop day ko. Kabitas ko ng utok ni mo. Saan mo sulti eh? Nagtuo ka nga dili sa kita sa tatay pakulana. Manoy bayo, sip-sip baya nimo oy. Usa? Susuko nung nababa ni mo. Masip-sip ka niya. Masuko man di ay. O, tingin mo ron. Piti ka rin ako. Mahimo ba? Ano mo pag-awis sa tubangan ako? Saan mo mong taon, oy? Anak ni mo ay. Patakalag buka. Patakag buka na yung baba. Ay lagasuko, Dongal. Ay lagasuko. Total tinood, masab nga. Grade 4 man taon na inyong amahan. No. Tay. Okay ra. Huwag ka matingali nga akong kahimtang. O, ganyan problema. Kaya kung nahimo pa kong professional do, unya, nadato ko, why siguro? Ha? Why siguro nga wa kong mag-atiman karon ninyo kay tu akos akong kabit nga babay. Tay pakul. Sundan lang yun ninyo kanunay ang matag sumpay ning sugilanon. Ayay, mapriso ko! Tagsulat og direktor,
Cebu City Councilor Francis Iliaga Ginhawa Delfinis Pares, Spinner Randy Tayad, Audio Editor Jeffrey Gabonada, Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. Moto ka listeners ang parto sa ayay mapriso ka no? Ang drama. So morto nya di na lang napunta sa uno, so di sa lang ko mo shout out kay mag-vlog na po ko sa ikaduha no, para sa intro sa Maribel no. So usbon ako, salamat sa tanan ninyo mga ka-listeners no, labi na sa mga ming tabang no. So salamat kayo ninyong tanan mga ka-listeners. Labi na ni Ma'am Life Journey nilang katong dili magpa-mention, shout out no nya ni Ma'am Gisule no, ni Kit P. Garcia, ni Chelsea Cadayuna, nila Ma'am Cecil Ruben, Ma'am Bill, sila Isim no, Ma'am Grace Blanca Flor, sila Angie Divina Gracia, si SPG Super Pop Girls no? Shout out po ni Chuilubong Stevie og ni Roger Villegas no, og ni Ongol Toledo Vlog og ni Stayap no, og ni Marlon Soko mga ka-listeners no. Yeah. Sa tanan Charlene Pacana, Annalyn Buates, nila Marcel Humawan, Annalyn Samson, si Morales, si Cherpar, si Ma'am Miriam Lusria po shout out no nya si nalimot na ilang Puan Prince no, Molina Alcalda, ni Birds Big Sub no nya si isa pa pati uban nakalimot ako mga ka-listeners no. So sa sunod na lang po na to i-shout out no, baka hinumdum ta sa ikaduhang vlog no sa Maribel sa kagabi no mga ka-listeners. More to advance Merry Christmas at ang tanan no. Happy Sunday.